good afternoon. Nandito tayo ngayon sa bahay namin. Dito sa kanilaong Negros Oriental para saksihan ang kanilang Bible study. So, later, mag-Bible study sila. So, watch tayo guys para meron lang tayo kung lang tayong kaabang. Forgiveness, because of His forgiveness for the healing that we receive, ingon sa Salmo 103 is to bless the name of tapos ang Diyos na nayawang kasalamatan. Kino salamat mismo, grasya ka kaluoy. Ikaw nagtugod sa apon, nga mataapot. Kaya nakagayin sa oras, Ginoo. Agod ka ni makapamalantong, kamakadawat sa imong mga pulong. Langit nun, mabutan, na makahatag sa amon si kasanagan. Kag makatando sa kasing-kasing ako na unang namun. Agad kami, magkamaday magkakamit nino, upalo the Lord Jesus Christ sa kanilang nagkakamit. Anayon to share the gospel of the salvation. Hindi niya magnakalipay, magkaslamatan ni ikaw with the Lord Father, the Son, the Holy Spirit with us, give me na walang pagkeso salamat, welcome sa
sa ato na ma'am. Dan si Liga, ma'am, ma'am. Dan isang ino, ang galing mo? Vic. Okay. Yan ka ba? Yeah. Yeng. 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 Okay. Yan, yan. Welcome. Okay. Sa atong tanan. Okay, last time, ato i-continue kag i-clarify again ang event, no? The coming event. Ano mo sang the resurrection of the dead and the pagbaylo sa aton physical na lawas. I-clarify na ton in the book of 1 Corinthians chapter 15. Rikita. 1 Corinthians 15 verses number 35. Hato ini sa verse number 58. Kung kamo ko familiar sa ninyo verse 58. 1 Corinthians 15. Verses 35 to 58 sa ato mga Bible. Kinaunang Korinto 15:35. Okay, may Bible kita dali sa makakita pa. Ako na itong matamdan ang passage. Okay, so 1 Corinthians 15 verses number 35 to 58. Okay, kita nyo na? 15:35. Ang title sa inyong Bible sa heading, ano? Pagkabanhaw. Ang pag? Kabanhaw. Kabanhaw. Okay. Aton lawas sa tiyong basahon. Okay, drink aside in verse number 35 down to the verse number 40. And drink aside 41 down to verse number 50. And then mapuli-puli kita. Okay, 35, ready, start, apan. Apan may ara nga managpamangkot kung paano ang pagkabanhaw sa mga patay kag kung ano ang klase sa lawas ni lamangkon. Ari ang akong sabat sa mga tao na wala kong tanong kita sa isa kaliso sa pihin kita na ibinhas na mong nagbibigod na mga tanong inyong isang ano nga binhin sama sa trigo o bagpa. Natagan kami sa Diyos o lawas sumala sa iyang gusto inuman ang matatahimik hindi managsama ang unod sa tanang binuhat lain ang unod sa mga tao lain ang sa mga mananap lain ang sa mga langgam lain sa mga isla may mga lawas na langit o may mga lawas na likanon may taan niya ang nahiya sa langit ng mga lawas huglaing matang sa kanya sa ilutan ng mga lawas. 41. Silunggo mo ng ako, God. Lain, mahala kang lain. Silunggo. Opos ito ato tungana, no? Ingo ni ini ang matabo sa tanaw at kabanaw na ang mga patay. Ang lawas ng lubo madunod, apan sa pagkabanhaw na ninini, hindi na kini madunod. Ilubong kini walay bili, kuyang, apan kung matawon na kini, may mayaon na kung bitbon. Inilubong ni ini lawas kini ngayon na tanon, apan kung matawon na kini, lawas ng istuhanon. Ay ang kasulatan na ingon, ang unang tao si Adan, dibuhas sa pagkilit, apan ang katapusang Adan, mao ang espiritu na naghatag sa kinabuhi. Dili ang istituhan mo ang mao'y natuna, kung dili ang lawas mo, kung sunod ang ituhan mo. Ang unang Adan, giibo, gikan sa abo, sa yuta. Ang kaduang Adan, yan ikikikan sa langit. Ang tanon sama sa kahimong higit sa yuta, o langit mo sa tiyan kung ay higit sa langit. Ingon na nagsulob kita sa dagway sa tao, na hinimong higit sa yuta. Magsulob kung niya usap kita sa dagway sa tao na higit sa langit. 50. Manging soon, ang buong kong ipasabot maong ang hinimong higit sa unod. Sa dugo, dili makaambi sa ingarian sa Diyos. Kung ang buta na malunod, dili makaangon sa kaniya yan itong walay pagkadunod. Maukini ang misteryo, dili ang tanan na katato ni alay apang itang tanan kalit ng mga usap. Sama kakalit sa usap kapag pamilok, may tabo kini kinipimok sa katapusang tropeta. Kinitingon ni ang mga patay manawon, awag hindi na kayo mamatay.
kung kita mag-usap kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkalilin na madunot o kining lawas nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagkalilin na mamatay. Busa kung kining lawas na masulupan na sa pagkalilin na madunot o kining lawas nga mamatay masulupan na sa pagkalilin na mamatay matuman ang kasulatan ng nag-inon ilaglag sa dayon ang kamatayon bihag sa impit inang nagaugan. O kamatayon ang inang imong kadaugan. O kamatayon ang inang imong kaalala. Ang kalala sa kamatayon ang nagikan sa sala. O pagkawang sala ang nagikan sa malaon. Apan salamat sa Diyos na naghatag na itong kadaugan pinagi sa atong Ginoong Kristo. Last verse. Busa mga minahal kong kaisunan. Tindog ka mong abigon o kiri matarok. Pagpugi ka mong kamunay sa inyong pag-alagad sa Diyos. Ay nasayot ka mong inyong pag-alagad din kayo. Amen. Lord, let ang nami nga final concluding part, verse 58. Sa bunaton, busa mga minahal kong kaisunan. Tindog ka mong abigon o kiri matarok. Pagpugi ka mong kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Na naman, kaya nasayot ka mo ng inyong pag-alagad hindi kayo't makawang. Amo nila tawag nga Christian hope. Amo nila ginatawag nga the concluding part after sa mga kalisdanan being a Christian. After sa mga trials, mga persecutions, daghan mga kamugatan, but will end up into victory. Na. Meaning kung ikaw anak sa Ginoo, kagasubay sa balaod sa Ginoo, ang imong pagsubay, ang imong pagpangabudlay, dili makawang. Unsa makawang? Mayusness. Meaning, ang pag-alagad, ang pagtuo, ang sambisyo, ang pagtuon, ang pagkabuhi ng Diyos nun, dili useless. Patagang gaingon, useless. Diba? Dagang giingon, Bible is nothing and useless. Di ba? Living a Christian life, useless, nothing. Ang pasunod sa Ginoo, why can't ako on? Something among ng mga version, ng mga conviction sa mga tao. Ang pagsimba, why can't ako on? Ang Bible study, mura na giyapon, Diyos na po giyapon. Ang ministry, mura na giyapon. So, muna ang mindset sa mga tao, nga di pa na nasabtan ang kadaugan sang kabuhi sa pagtuo pag-alagad sa Dios. Can clarify ha? Again, ang atong life sa kalibutan, this is just a temporary. Tamalipatan. Ang akong ginahugutan sa akong conviction nga mapapisan sa Dios because life in this world is just so dapat may ara kita tudukon diyan. After this, what's next? Magpamangkot. Pagkatapos ni ini, kung sa sunod. Sa una, sang hubin pa ko, aron malikayan ko ang mga temptasyon. Malikayan ko ang mga hindi dapat sa akon. Ang akong gina-question is, ano tapos ini? What's next? Ibawa kon si mama, si papa, akon sapton, akon awayon, ano sunod? Diba? Masunod, no? Kung dili ko may eskwila, kung sa sunod. Kung dili ko katapos, kung sa sunod. Diba? Kung maghimo ko, di maayong abutang, kung sa sunod. Kamu na ako may mga pamangkot. What's next? Agod ako makapaminsar sa akon kabuhi. Balikan ta last time, na-discuss kita nga ang promise ng Diyos, sikan kaming matabo. Okay? And then, na-discuss kita nanungod sa mga nagkalamatay, no? Sa mga bago nagatnan. I-clarify na ton, may lahi nga pagsabot ang uban regarding sa mga nagkalamatay. Okay? May lahi nga pagsabot ang uban regarding sa langit or impyerno. May lahi nga pagsabot ang uban regarding sa pabalis sa Ginoo. Kasi sa kadaghanan, nag-a-adapt kita sina ng pagpati na wala na balay sa pulong sa Diyos. Ang mga ibasa ta ko sa chapter 3, verse number 8. Magmatngon, ayaw kita patunto
sa mga gikabilin-bilin sang tawhanon nga patulunan apan wala di ay nagikan sa kay Kristo Jesus. Okay? Dito ko nagbisit sa Angas on last I think Tuesday. I don't talk on aware ka mo sini. Kaya anak, ma birthday this coming September. Natingala ko nagapamakal sa manok. Dali kami panata siya gali. Ang panata niya, nga kung pilang edad sa bata niya, amo ko nang kagadagan nun sa manok. Yes, correct. Huwag na kaagi ka naman, eh, if you don't mind. Dili ko, anak. Kaistin tayo. Kaagi ka muna, eh. Kaagi ka muna, eh. Nga kung pilang edad sa bata, same man nga number sa manok, iyawon, wala ka. Wala. Okay, nang, sa imo ginikanan, wala mo na. Wala mo na. Wala. Nakibot ako, sigong kunin ka. May amo pa nagali ng mga pagpati. Okay. Tinaman ko tapos okay sila ko hantol ka nos a nga i-practice until lang gali 18 years old. Oh. Kahit kung until matigulang problema gali. Limaba, nani-arasing pila ka na 70. Simintelan ka manok. Simintelan ka manok. Tinaman ko tapos siling ko without panata until ka nos a i-practice ang tubag until mag 18. So nangita sa manok, iwala ko naman ko, i-respect with that family, wala na ko nung isa kung anong ang rason. But, kung subayon ng Bible, ang tawag ana is, pinalaton naton nga pagtudlo nga wala nagikan kay Kristo Jesus. Amo nang klaro. Dito ako kagapon sa pantapod. No? So daghan ko natunan dito. No? Nga mga pasapasa nga mga pagtulunan nga wala na base kay Kristo Jesus. Okay? Ang papamanggas bla na ilihit. Magtanong ka bla. Magpanggas mais, magpanggas mga something-something. May mga pamahiin. Di ba? May lihi gali. Like usay. Usay. And then, ang usay gali ya, agod nga ang bukbok, madagdag lang. Dili sa mag pabilin sa mais. Something like that, no? And then sa una, daghan kita. Ingon ana ng mga pagtuluhan. And then, until today, ina-adapt na ton ang pagtuo. Daghan, bisan sa mga wali, sa mga churches, amo na gani nga gin-search tong scripture, yung si Satan kay medyo sayok ang pagpati sa kalabanan. Bisan sa akong grupo, ng mga pastors, in respect with them, may seminar preaching. Ang preaching bulang na adapt na ito nga pagmamatay ng tao, automatic na langit o na imperno, muna itong ina-adapt. Diba? Muna itong ginabaton. Nga pagmamatay ang tao, gaingon kita, salamat na langit na siya. Diba? Muna nga itong klaro nga ginapatihan. Ang ako lang na katingalahan, nga tanan nga namatay, na langit gid. Apang wala ko kadungog, may namatay ng imperno. Diba? Saan kinsa? Bisan sa? Siya sa Facebook. Okay? And then, I respect with them also, ni mga celebration ba? Na birthday celebration. That is memories. Mga memories na ito. We remember our loved ones. But it doesn't mean na ang atong celebration as if nadabuhi sila. Balikan ta. Ang sa Bible, pag ang tao mamatay, what will happen? The dust will return to dust where it come from. And the spirit return to God. Okay? So balikan ta ha. Pag ang tao mamatay, ang lawas will become empty. Okay? Empty. Ano man? Wala na life. Ang life is breath from the Lord. Okay? Ang life na tawag, ginawag ikan sa Diyos. Ang kombinasyon sa breath of life kag lawas, that is ginatawag living soul. Sabta nyo? No? Sulitong ta ha. Di ang tao tripartite, body, soul and spirit. Okay? Ginamit lang ta na, but hindi na ito masabtan, unsang body, unsang soul, unsang spirit. Balikan ta. When God created man, He took, ginkuha niya ang, unsang ginkuha sa Diyos? Yapok. Again? Umol. And that is the origin of creation. Wala kita kapati sang Big Bang Theory. Di ba lang si lakas, si maganda kasi malakas? Ano nang agreed gani?
Kadongdong ko siya. Lagi natodol na sa una, no? May book yun, no? May kadongdong ako, ikaw dongdong, grade 3, nagaling. Unsa ang istorya? Nga nag-crack ang kawayan. Nagawa si Malakas o si Maganda. Daga nagtuwa na. Another theory, Big Bang theory. Nagputok ang kalibutan and then naglilupad ang something-something, nag-evolve. Nagawas ang planet Earth. Kag may tao. Another theory, ang tao naging kasamo. Ang tao sa onggoy. Ito na, kasi no theory kay? Pagkadungog sa mga monkey, nga nag-declare ang tao, ngaling kita sa ilan, nag-wilga sila. Nag-wilga ang monkey, nagdala placard, halin sa bukid, na naaw sila sa Sudan. Ingo sa placard, dili na mo madawat ng tao gikan sa mo. O naman, una nga rason, kami nga tao, dili tonto. Ang kami nga amo, dili tonto. Mga tao tonto, kung hindi mabato ng tao. Kami nga mga monkey, wala kami nga inaway. Mga tao gilinaway, di na madawat, gikan ka mo sa amon. Amo nang ako sa show sa monkey. But by the way, hindi na mao ang origin ng creation. Balik ta. Ang Diyos nagkuha sa duta, ginomol. Okay? Ginporma. Okay? Tingo naman sa iban, kung color black ka, nasunog ka. Wala black na ginsugba. Wala sa Bible mga isugbang tao, kamasa mo ginsugba. Manang kadungog kasi na ng tao na ginsugba.